Nasikop sa diusang puwersa sa kapulisan sa Misamis Occidental ug sa lungsod sa Panaon ang usa ka tigpayuhot o ginadiling druga. Gila ni Police Lieutenant Elwood Malanog OIC sa Provincial Drug Enforcement Unit PDEU sa Lalawigan ang suspek nga si Yunhan Gadjano, 28 anyos, walay trabaho ug nagpuyo sa Puro 4 Punta Panaon, Misamis Occidental. Sa gihimo nga bypass operation na recover gikan sa suspek ang tulo ka sasi sa gituang shabu, 500 peso bill isip mark money ug laing duha ka 200 peso bill. Saysay usab ni Police Captain Muhammad Umbawa, hipi sa kapulisan sa maong lungsod nga taod-taod na nila nga gipanid-an ang maong suspek human nga makadawat og report gikan sa mga concerned citizens sa giingong pagpamaligya og illegal nga druga sa suspetsado. Nahitabo ang bypass operation niadtong Marso 25 sa may alas 6:30 sa gabi sa panimalay sa suspek. Gipadayag usab sa barangay chairman sa maong dapit nga si Edralin Sumborio nga posible nga ang suspek adunay kontak gawas sa maong lungsod tindid to himuon ang pagpamaligya nini og illegal nga druga. Kumun ra gid nga mga naong makita nako diri nga murag taga Panaon ra pud ba? Posible lagi kini mga inani murag tuwag ni sila gawas sa Panaon sila hingkuan. Transak na ni sila mga kuan kay naman gud sila mga komunikasyon. Kay nahibaw mo gid sila diri nga dili ko gusto anang mga inana. Labi na nga inaning druga gid kay mao ra ba gini atong number 1 karon nga ka-declare tag drug free ding paghuman. Yun ana dahil lang ko na di man mahimo og ilatang inaanaon gyud mo tingali nga agig pag kahadlok nila mga nang tuatil na sila sa gawas ga kuan gahimo og mga business ngayon ani. Giandam na ang kaso nga ipasa ka batok sa suspek nga paglapas sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Neptali Batulinyo, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.